Sa atong unang pagbasa, naghisgot dinhi nga ang mga katawhan nga nagsunod sa Ginoo gidumtan sa mga kadagkuan sa kalibutan. Makapangutana tingalita, nganong dumtan man ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo sa kalibutan? Lingi ay mong tupad, ing nganong dumtan man. Mga buutan man kaayo ang magsunod sa Ginoo, di ba? Maingon kita ka ng Diyos nun nga tao, di gina mamakak, dili magbugal-bugal, dili mangaway, kanunay nagbuhat og maayo. Pero nganong dumtan man? Mao nay nahitabo sa mga apostoles na ningon diri, nganong nasuko man ang dili Hudiyo ug nganong naglaraw man ang katawhan og mga butang nga way kapuslanan, nangandam ang mga hari sa yuta ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas o sa iyang sinugo. Munang kamatuoran dinis kalibutan, basta magsunod tas Ginoo, makontra gid nato ang kalibutan. Kaya ang kalibutan manggo dinhi ang gipasabot the human nature, kanibang atong kinaiyang tawhanon. Kontra gid na siya sa Espiritu Santo. Gisulti sa na ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Galacia, mantingali to, chapter 5, nga niingon siya, sulod ka nato kanunay nag-away ang Espiritu Santo o ang tawhanong kinaiya, the human nature. Unsa may kinaiya gid sa tawhanong kinaiya? Hadlok masakitan. Kuang kinaiya gid na. Suwayo, ayaw pabantayan ang imong tupad niya, kusiag kalit. Di ba mo igking gina? Mahadlok kita ng sakit o kasakit. No, nature gina nato. Nya unsa man say nature sa Ginoo o sa mga taong Diyos nun? Unsa man yang nature? Magpuyo subay sa kamatuoran. Unya kay ang kamatuoran sakit man na, kasagaran sakit man na dawaton sa tao. Lingi ay mong tupad. Ing nawa kasakiti ang imong naong. Ing na ba? Ing na okay ra kas imong naong. Oy, daghan kay karon magsigi gastog kwarta para usbon lang yung ilang naong. Kana kamatuoran man na ang imong naong. Kana bitang inigmata nimo nga wa pa kay hilamos, mo nay kamatuoran. Pero inighuman na nimo kaligo nya ni tan-aw na kag maisamin, daghan na kay kagirotoki nya una din kamulakaw, di na tinuod. Imo na nanggi tabun-tabunan ang mga kamatuoran. Kinsa ninyo dinhi ang nagpuyo gyud kamatuoran sa imong naong ta sa ngamot? Tininood yun. Gikas buhok, kutob las liog usa. Kutob lang sa sliog. Nalang tinuod gid tanan ba? Wa gigi. Oy, daghan kayong sakitan na. Gabi diya gasumba sila. Sumba. Nindot kay tan-aon. Mga siksi kayo kasagaran. Ambot, tinuod ba katong ilang kasiksi? Basta nindot kay sila tan-aon. Kadiyot ra kay ko dito nito. Kuha ko ni Dogay. Kay makakita mo sa tagdili kayo, mayong tan-aon. Mugawas man sang atong human nature. O nang ganahan kay taana, kana bang nindot yung kay tatan-aon ba? Kana bang ang tao magsigig yung daig nato, pero dili ba yan na mo'y kamatuoran? Kanang sigihan kag daig,
Di oy, kay ang kamatuoran sa atong kinabuhi daghan gid tag mga bati. Daghan tag bati. Nya sigihan na natong tabon hantod mas stress na lang hinuunta. Mao na ang gitawag og pagpamakak. Mamakak na ta ba? Kinsa man roy gapuyo sa kamatuoran, Team Marcos o Team Duterte? Kung mamili tag mga kandidato, pilion na natong kamaong mupuyo sa kamatuoran. Kana bang mupuyo ug mo atubang sa kamatuoran? Pareha ng 20 ang kilo sa bugas. Kamatuoran ba na? Karon? Kamatuoran na o dili? Di kamo na lang anay huna-huna. At tubango na to, og pilagi kilos bugas karon. Pasigato lang ng waksing-waksingan. Himo-himuon na tong 20. Nya di gid na tinuod, maobitang sa Visayas ra ang target. Kay dili pwedeng i-implement sa whole country. Kay dili siya kamatuoran. Nganong ipamugos man nato nga di man di tinuod. Para unsa man. Puyi ang kamatuoran og tag 80 na girong kilos bugas or 60 ba at tubangon ta na aron anha ta diha manukad unsaon nato dili kay atong waksing-waksingan nga mag-declare ta og 20 ang kilo pero dili sad mahurot ang tibuok nasod ngano man di ay 20 ras Visayas nya 60 80 dito Luzon nya sa Mindanao lain na sag presyo pulos ra man ta mga Pilipinos. Ano ba? Mabitang niingon ko pakpakan atong kumilik tungod kay ning agree na sila nga ang counting machine sa kada presinto dili i-connect sa internet before, during, and after sa iyang counting. Nindot na siya. Kay matod pas mga expert aning IT, basta connected sa internet, ang mga hackers nga mga maayo kay ana ilara ng usbon ang resulta at least sa presinto level, precinct level mugawas ang kamatuoran nga naa diha gikan sa namutar nga gi-feed anang maong machine. Mao nay theory sa mga expert sa IT og ni-agree na ana ang kumilik. Congratulations kay dihas presinto mugawas ang tinuod. Posible ba in terms of counting votes nya inig-feed na ana ngadto internet nga mo connect na ngadto provincial ug national level posibleng naa na dihang mga hackers at least ang katong precinct level mao na toy mo fact check kung ang national level nga counting consistent pa ba sa precinct level at least lang na ay check and balance. Muriak man gyud tong mga kandidato nga mulahi ang resulta sa presinto lahi ang sa nasyonal. Kini siya gitawag ni og kamatuoran, pagpangita sa kamatuoran. Nya sakit man na usahay kung pananglitan deron masiruhan gyud ang tanang kandidato nga dias Duterte, madayon ginang 12-0, kasakit ana dawaton sa mga Duterte nga side. Di ba? Pero kung kamatuoran, mao ginay tinuod nga gipili sa kinabag-an nga mga Filipinos, bisag sakit dawaton gyud. Unya aron kung simbako ang Marcos ad nga team mo'y masiruhan, nga mga Duterte mo'y mugawas, kasakit ana dawaton sa mga Marcos nga team. Di ba? Pero kung maunay kamatuoran, atong dawaton, ug maunay gipili sa atong democratic way of expressing our decision during election. Dawaton. Unya kon ang kamatuoran wa pa gyud mahurot atong slot para sa pista na pa may 37,000 nga wa pa mahalin tag 100 pesos unsaon man ni Ronato na karon namang Sabado atong pista. Kamatuoran man na milingi ay imong tupad ingna unsa may imong ikatabang ana ingna mulingiw-lingiw lang mo kamatuoran
Kamatuoran man na. Mao na. Unsa may buhaton ni Padre Siano, sige ra jud kog sulti. Naay panginahanglan. Gahapon bitaw, niingon ko kining atong microphone, kining gigamit bang microphone, nahog ni extra nato nga expenses kay nikalit mag-back down tong karaang microphone. Kalit man lang to siya, di na mo klaro ang tingog. Maunang nipalitaan Nya 23,000 man akong gi-announce gahapon pagka alas 9 o alas 11 nga misa. Nya naanak ko no dito ni Dool Dayos opisina nga ako lay angkon anang 23,000. Atong pakpakan. Pero iya pa ko tong i-deposit sa atong bank account. Simbak kog dili musod. Ato lang sang i-announce ug balik ha. Mahibawaan man ni karong Miyerkules kung nisod ba kay karon dili pa man to makita. Ugma pa man ang makita nato sa atong online nga banking. Tanaw nato musod ba. Kanang mga inaana ba ang kamatuoran nindot dawaton kung favorable nato. Pero kung ang kamatuoran magpakita, sama ni akong giingon, ang atong slot para sa pista, 37,000 pa ang wapamahalin, tag 100 pesos ra ni siya. Sakit para sa nako, nga mao'y nagdaaning maong kalihokan sa simbahan, isip inyong parish priest, sakit-sakit sa ni para nako. Nya kung daghan ang mo dawat sa kamatuoran, sama nako, mudawat, nya pilagod ni ang akong subscriber sa atong YouTube. Pila naman? 247,000 ang subscriber nako sa YouTube. Unya ibutang lang nato 10% ana maminaw sa akong kaning mga humili kada adlaw. 10%. Pila may 10% sa 247,000? Di mo kakuan. 10% sa 247,000. Naas mga 24,000. Di ba? Sige, 24,000. Unya, kada usa na mupalit og usa ka slot, 100 pesos. Pila na may madawat nato ikaugma. Na. Di man mo ka mo kwenta sa diya. Tag 100 slot, 24,000 ka slots. Unya kay 37 man, pila naman lay mahibilin? 13 na lang ka slots, 13,000. Unya inigpista pohon ikamayo 3, mamalit na sad ang 10% og kuan tagsa ka slot. Na kaduha pila ra ng 100 in 1 week, di ka kapalit og kaduha, kapalit unya kon 50% sa 247,000 mo palit, pila may 50% sa 247? Di gyapon mo ka kwenta. Katunga ana ba? Katunga ba 247? Di mga 100 pila man na? 120? Mga 120 kapin 1,000. Unyag mamalit na karong adlaw. Di 120 ka slots, 1,000 atong madawat nya. 37 ra may atong gikinahanglan, 1,000. Ana. Magtaghoy-taghoy nas Padre Siano. Kinsa man di ining guided by the Holy Spirit, gitawag ni Kristo og kana bang tao nga natao pag-usab, born again. Mao ba gigamit sa atong mga kaigsuonan nga naagagamit anang kuan. Pero ang tinuod di ay nga born again, matod pa ni Kristo, kana bang mura nakaghangin
Hangin ba nga bisag asa ka padong libre ka pasabot na ay freedom. Kanang tao bang na ay freedom, na ay kagawasan. Ano bang di ka mahadlok mo atubang sa kamatuoran, gawas nun tang mo atubang sa kamatuoran. Mao na siya na ay gigaydan sa Holy Spirit. Mo nang niingon diri bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Kay magsalig na tas Ginoo, dili na ta mahadlok bisan pagpatyon ta. Free ka, free nga mabuhat. Karon na sila'y dialogue diha nag-debate ang mainstream media representatives dito TV5 man siguro to ang nag-host ato, ang mga vloggers kana mga prominent vloggers na to nga naa sa social media o ang mainstream media nga mga agents. Lali sila ang ilang contention kinsa man gyud ang angayang tuhuan ang mga vloggers o ang naas mainstream media. Unsam audi ang social media influencers o ang mainstream media nga mga writers, kinsa may maing tuhuan. Ang saktong tubag tingali kadtong nagsultis tinuod. Ang sunod sang pangutana, kinsa may nagsultis tinuod? Ilingay mong tupad. Unsa may timailhan nga nagsulti na siya tinuod? Ang kamatuoran sa atong sitwasyon, daghang tao ang muuyon. Niya kay na naman tay kanang gitawag og mga Google, Wi-Fi, kanon sa Wi-Fi, kanang Facebook, kanang Instagram, kanang mga YouTube, mailhan dayon na nato sa mga comments. Anas comments ba? Reaction sa public. Kung musulti ka karon og sayop, ang public mo react dayon na negatively. Unyag musulti gani kag kamatuoran, ang public mo react positively. Mo na nakanindot karon. Kay naa dayoy instant reaction ba? Inig-post pa lang nimo after mga 1 minute nanay reaction. After 1 hour gi-post ng imong naong nya ing nagwapa gyud kay ko. Ako gyud mo'y ideal beauty. Nawa, di ba inig dangtag mga 1 minute. Kay bawa nakas reaction. In kadi man sa nakasaligan ang reaction, Father, kay naaman say mo react na antay lagid siya nimo. Oh, sige lang. Kay mga bot magitong tanan, basta i-public lang na nimo, manood magitong ubang mga reactions. Maila na magi positive na negative, pero ang kinadaghanan mao gina siya atong makita. Ikaduhang kamatuoran, ang nagsulti niini sa kamatuoran dili mahadlok nga mobarog sa maong kamatuoran. Ang nagsulti ba, ang nagpadayag, dili siya mahadlok nga mobarog ni ana. Bisag kinsa pay mo atubang niya. Pero kaning nagsulting bakak, mahadlok na. Usahay mag-usab-usab ng ilang statement. Ang ilang statement karon ikaugma di na mao. Mag-usab-usab ba? Ang yes nila karon ikaugma no di ay. Ang no nila karon ikaugma yes di ay. Mao na sila ang mga dili. Ang dili magsultis tinuod kana bang mag-usab-usab pananglitan na ataroy daghan kaayo nga kusog kay mo komentaryo og mga kahiwian sa katilingban. Pero karon nga daghan kay kahiwian og daghan kay questionable nga mga panghitabo sa katilingban, nangamingaw ni sila. Wa sila i-comment. Murag ang ilang baba ana sealed. Nya sa una kusog kay sila mo comment nga bisan gani mag-away ang banag asawa, mo apil sila comment. Pero karon nag-away na ang mga partido, daghan na kay mga issues legal, social, political, way tingog, financial, way tingog. Aka na magduda na taan ng mga tawhana.
nga mutingog ra na sila kung favorable nila. Di gani sila kapabor ay nalagtingog kay madaot ta. Mao na sila ang gitawag og dili kamatuoran. Kaya di man sila free nga mosulti. Lingi ay mong tupad. Ing na free ra ka nga mopalit og slot. Ing na free ra. Daghan kay kag kahadlok, patay ka diha.